Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kinimo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog niining santos nga misa. Kami nagkasala kanimo, o nakalapas sa imong kaayo. Ginoong kaluoy kami, kaluoy, kaluoy kami. Pakita gugmaong kaluoy kami nga nagapaabot sa kaluwasan. Ginoo kaluoy kami, kaluoy, kaluoy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Ugadai sayang mga tao, dinhi sayo ta. Ginoong Diyos, langit nung haring Diyos Amahan, magagahong sa kanan. Nagasimba kami kanimo, nagabasalamat kami kanimo, nagadayeg kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Ginoong Hesukristo, buktong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kaloy kami, ikaw nagalingkod sa tuong sa Amahan. Dawata ang among pangangamong himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing alangdo.
Heso Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diya sa himaya sa Diyos Amahan. Amen, amen, amen. Magampo kita, O Amahan, hiusaha kami sa huna-huna ug sa kasing-kasing, dinhi sa among gugma alang sa imong gisugo kanamo, ug sa among tinguha alang sa imong gisaan. Niining kalibutan nga nagkausab-usab, tabangi kami pagpangita sa mga butang nga bililhon, ug magdala ka namo sa matuod nga mga kalipay. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Nasayod ako sa ilang binuhatan, ug huna-huna, ug moabot ako akon pagtigom sa tanang karasuran ug katawhan. Manganhi unya sila ug makakita sila sa akong gahom, ug magbutang akong ilhanan diha kanila. Ipadala ko ngadto sa ubang kanasuran ang pipila sa nahisalin kanila, ngadto sa Espanya, sa Libya, sa Lydia, ug ngadto sa Tubal, sa Grecia, ug sa mga pulo nga atua sa layo, nga wala makadungog sa akong ngalan, ug makakita sa akong gahom, ngadto sa kanasuran. Ug dadon nila gikan sa tanang kanasuran, ang tanan ninyong kaigsuunan, aon ihalag ngadto sa Ginoo. Magsakay sila og mga kabayo, mga karwahe, mga koromata, mga asno, ug mga kamilyo, ug mangadto sila sa balaang bukid. Ang Jerusalem nag-ingon sa Ginoo. Ihalad kamo nila nga rikanako, ingon nga maghalad ang mga Israelita didto sa templo sa Ginoo, sa ilang halad nga pagkaon sinulod sa limpyong sudlanan. Himuon kong mga pari ug mga libita ang uban kanila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isungyaw ang maayong balita. Panglakaw kamo sa tibok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Panglakaw kamo sa tibok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Kay magkanunayon ang iyang kaluoy,
pagdalungkad hangtod sa kahangturan. Ang lakaw kamo sa tibok kalibutan. Isang niya ang maayong balita. Hinutlo gikan sa pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Lalimot ba kamo sa makapadasig nga mga pulong nga gisulti sa Dios kaninyo ingon nga iyang mga anak. Anak, ayaw isipa nga jutay ragbili ang pagkastigo sa Ginoo kanimo ug ayaw kaluya kun badlungon kaniya. Kay kastiguhon sa Dios ang tanan nga iyang gihigugma ug latuson ang tanan nga iyang gisaguk ingon nga anak. Antusa ang kastigo kaninyo ingon nga kini gikan sa inyong amahan kay nagpaila kini nga giisip kamo sa Dios nga iyang mga anak. May anak bagud nga dili kastiguhon sa iyang amahan? Kung kastiguhon kita, makasubok kini kanato, inay makalipay. Apan sa kaolahian, kadtong nakadawat sa maong pagpanton, makaani sa kinabuhing matarong o ganting malinaw. Busa, ituboy ang nahoy-hoy ninyong mga kamot, o liguna ang naluya ninyong mga tuhod. Subaya ninyo ang tulid nga dalan, aron dili mainutil ang piang ninyong tiil, kundili mamaayo hinoon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Abliang among mga kasing-kasing o Ginoo, aron pagpamati sa pulong mo. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo mana ang kaninyo. Manasab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himiyan ikaw, O Ginoo. Miadto si Jesus sa kalungsuran ug kabalangayan ug nanudlo samtang nagpaingon siya sa Jerusalem. Unya, may usa ka tawo nga nangutana kaniya, Sir, jutay ra bay maluwas? Si Jesus mitubag, paningkamot kamo pagsulod sa sigpit nga putahan, kay daghan ang musulay, apan dili makasulod. Bumangon ang pangulo sa panimalay, og sirhan niya ang putahan. Unya, inigtindog ninyo dito sa gawas, og magsugod kamo pagtuktok sa putahan, nga magaingon, Sir, ablihiin taon ang putahan, utubag siya kaninyo, wala ako mahibalo kung tagadiin kamo. Unya mutubag usab kamo, mikaon og miinom kami uban kanimo, ug nanudlo ikaw sa among lungsod. Apan mutubag siya pag-usab, wala ako mahibalo kung tagadiin kamo. Pahilayo kamo kanako kamong tanang mga dautan. Hilabihan unya ang inyong pagdangoy-ngoy o pagkagot sa inyong ngipon, ining kakita ninyo kang Abraham, kang Isaac o kang Jacob,
ug sa tanang mga propeta didto sa gingharian sa Dios. Samtang adto ra kamo sa gawas. Daghang mga tao nga mga bot gikan sa silakan hangtod sa kasadpan o gikan sa amihanan o habagatan nga motambong sa kananan dito sa gingharian sa Dios. Ug unya kadtong naulahi karon mahiuna ug daghan usab nga karon nahiuna maulahi. Ang ebanghelyo sa Ginoo. O Kristo. Doon ako nutoy istorya nga dito sa langit, no, purti ng punuan, no, ingon na San Pedro nga, purti ng maning huutan, no, buong to, nanda ka naman kani. So, ihang screen, no, kinsa tong nakasa sa unang pulong, unang sugo, pagawson. Kamay naman kinakuha, no, katong nakasa sa ikaduhang sugo, pagawson. Kamay na magyapon ha, ikalimang sugo. Pagingon nga, kadtong nakasala sa ika-unom nga sugo. Sa may ika-unom nga sugo, no? Thou shall not commit adultery. No? Kadtong nakasa sa ika-unom nga sugo, pagawson. Usa na rin habilin, no? Pare at tiguhan kay ba? No, ingon na yung Ginoo. Kami nga ba na to din, pasod na na to sila balik tanan. Yun yung pari nga, susibawan padaan. Ang kaluwasan usahay atong i-limit, no, atong doon natay atong kriteria ba, no? Minta nga, kinisya, makasasani, di ni angayang maluwas, no? Doon natay atong kaugalingon nga, bang standard, no? Nga minta nga, kami ra mo'y maluwas, no? Labi na ka ng laing tinuhuan, inuni ka nga, sigurado ka nga maluwas ka sa imong pagkakatoliko. No? Kasuhay na mong ipangutana mo, ana, no? Tubaga lang nga, di man tayo ko sigurado maluwas ko, pero musamot ko, di ka sigurado ko balhin ko. Ang kaluwasan, no, usahay atong i-own ba, no? Wala kita tag-iya. Pero suma sa itong nadunggan, no? Ang pulong sa Dios karon nagpahinomdom nato nga ang kaluwasan gasa gikan sa Dios, dili ni bunga sa atong paghago, no? Gasa ni siya kay kung kita lay maning kamot, ngano gutong makaluwas ta sa atong kaugalingon, no? Gasa ni gikan sa Dios ug ang kaluwasan alang sa tanan. Muni ang mensahe sa unang pagbasa. Si Isaías nagsulti nga ang Ginoo mutigom sa tanang katawhan aron makakita sa iyang himaya. Ang mensahe sa kaluwasan dili alang lang sa mga Israelita, no, kundi alang sa tanan. Ang Dios dili mo pili, ang iyang gugma way limit. Ang pangutana lang, mutubag bakahata sa iyang imbitasyon. Kung saan man nato pagtubag, no, muli ang sulat ngadto sa mga Hebreo, kinhangan ta nga mutubag pinaagi sa pagdisiplina sa atong kaugalingon, no? Ang amahan budisiplina sa iyang anak, no? Dili tungod kay gusto niya nga iyang lisod-lisoron ang iyang anak, no? Mupuna sa atong relasyon sa Dios, doon ay mga higayon nga mura ta gilisod-lisod sa Ginoo, no? Pero gisuwayan lang ta, gidisiplina lang ta. Usahay musukol ta, usahay makakita ta sa wisdom sa atong mga trials, no? Una nga ang kalisod usahay sakit paminaw, no? Pero kung atong tugkaron ang mensahe sa Dios sa atong kalisdanan, ato makita nga pinangga kita sa Ginoo, no? Pagtanaw bitaw ta ning mga self-made successful people, no? Bitaw grabe ilang kalisod, no? Pero ilang kalisod maoy naka-build sa ilang karakter, no? Nakahatag nilang determinasyon. Ikumpara sa mga dato ng daan nga bulay og kayo, dawat naglimpyo. Bugat kay mga bilbil, wagi, purting tapulana. Ano man, hayahay ang kinabuhi. Usahay, magtuo magudta nga ang kalipay na sa kayahay, no? Pero magunsam na siya kung di ta ka maupod nga manikay sikay. Muna sa Ebanghelyo, ang Ginoo naghagit nato.
Hindot kayong istorya, no? Doon ay nangutana, Ginoo, gamay ra ba ang maluwas? Mura bitaw nangutana, Ginoo, kami ray maluwas? No? Ang mga Israelita ra, no? Sa parokya ba, murag ang kuya o nangutana bag, katurang mga na-uniform ang maluwas, no? Kamu mga simba-simba, maluwas ka ni sila? Kung sa may tubag ni Jesus, dili number, no? Gamay 50%, 10%, kung dili iyang hagit, no? Paningkamot kamo pagsulod sa pigot nga pultahan. Usahay makainto mga ngano lisod-isuron dito sa Ginoo, nganong pigot man ang pultahan, no? Ito bitang primirong anto nako sa mahiga, no? Ayo dili mahiga niya wala bang usapa, no? Nagkainto nga sus kapigot gid sa daan pa daw sa langit, no? Bijan mga ug nahibaw sulti pamudaan nga mula bang ditag sapa may pag nag-heels na lang ko, no? Okay. Mabasa akong sapatos in town, no? Pero kaluoy sa Dios, no? Naabot mi dito kunya nindot kaayo ang kana bang inspiration tungod sa kabuhi sa pagdawat sa mga tao, no? The warm welcome. It is indeed a relief. No? Ika nga, nawa akong kakapoy ba? Kita ka nga, nindot kayo ang ilang kaikag, no? Nga mo-welcome sa sakramento. Tinuod, tunay kalisod, pero doon na po'y fulfillment, no? Magunsa man ang wakay kalisod o niya, wa sa kay fulfillment. Muna ang Ebanghelyo ni Iskot, ang fulfillment, wala diha sa kinakailan ko sa Ginoo, no? Nag-uniform biya mi ato pagkuan, no? Mimbor biya kong kapulungan, ngano di man ko malangit, no? Saan ba ka diha, oy? No? Di man guna mo'y makapalangit ang ato mang kinabuhi, no? Muna ang hagit, kaila ko ni mo Ginoo, apan mayo Ginoo, wa ko kaila ninyo. Tinuod ang kaluwasan alang sa tanan, dili exclusive. Muna ato hinumduman, apan kinhangan ta og personal response. Ang akip ni ini mao ang agi na to sa pigot nga pultahan. Ito hinumduman, ang kalisod dili silot, kundili kahigayunan nga kita makaton sa leksyon nga gitudlo kanato sa Dios. Ngayson ang mensahe karon makapadasig o makapahagit. Dako ang kasing-kasing sa Dios abli sa tanan, apan kinahanglan nato mulabang sa tingkod nga pultahan nga mao si Jesus mismo. Anda ba kita musunod sa iyang dalan diha sa atong pagpaubos o sa atong pagkamahigugmaon? Kung magpabili ka sa iyang pultahan kung tinuod yun natong sundon ang iyang pamaagi, pinag-abot sa takna siya mo ingon, nakaisulod ka mo o paging-ambit sa kalipay sa inyong agalon. Amen. Manindog palihog o karon atong bag-uhon ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang magkagagahong sa tanan, magbubuhat sa langit sa yuta, kung sa tanang mga makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang buktong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios ikan sa Dios, kahayag ikan sa kahayag, matuod nga Dios ikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usad kinaiya sa Amahan, pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tugod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaon siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga mahilawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tugod kanatong ilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-antos siya namatay o hilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misakat siya sa langit kung nagalingkod sa tuod sa Amahan. Balik
siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharihan walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos, Katoliko ug Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagbanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa umabot nga kalibutan. Amen. Amen. Sama kang Pedro, makaila unta kita kang Jesus ug mosalig nga ang Dios mamati sa mga pag-ampo nga atong ihalad uban ang pagtuo. Mutuaw kita, amahan, pamatia ang among pag-ampo. Amahan, pamatia ang among pagampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, mutubo ug mulambo matag adlaw diha sa pagtuo ug sa paghigugma kang Kristo ug sa iyang simbahan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pagampo. Nga ang mga sakop sa simbahan sa tibuok kalibutan, kanunay mahuna-hunaon sa ilang katungdanan, sa mga mapaubsanon, matubuong pag-alagad sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pagampo. Nga ang tanan nga nagtinguha sa mas halawong nga pag-ila kang Hesus, makaangkon ug hait nga sa labutan diha sa balaang kasulatan ug sa gipanudlo sa simbahan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pagampo. Nga ang mga batan-on magmagihantagon sa ilang kaugalingon ug mosanong sa tawag sa pagkapari o pagkareliyoso. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pagampo. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pagampo. Nga sila nga nanag-antos sa trahedya, sa hinalin nga kamatayon, ilabi na sa ilang nangamatay, ug walay tagtungod nga muhipos kanila, makadangat sa langitnong puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pagampo. O Dios, naghangyo kami kanimo nga imong dunggol ining among mga pagampo. Padayuna ang pag-amping kanamo sa ingon, magmatinud-anon kami kang Kristo. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon pagampo kamo, aron ang ako o ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan, magkagagahom sa tanan. Duwatan unta sa Ginoong Sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sigdayo pagmayad siyang ngalan, alang usab sa taong kabuslanan ug sa tibuok santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluyon ang hingpit nga sakripisyo ni Hesukristo maoy naghimo kanamo nga katawhan sa Dios. Diha sa imong gugma ihatag ang kalinaw ug kahiusa nganhi sa imong simbahan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Unasab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibayaw mo dis Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunay ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay iya kining katingalahang buhat nga pinaagi sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw, itawag kami gikan sa yugo sa sala ug sa kamatayon nganha niya ng himaya.
Tungod ni ini, ginganlan kami karon nga piniling kaliwat, harianon nga mga pari, lungsod nga balaan o katawhan nga iyang kaugalingon aron among isangyaw ang tanang dapit sa tanang dapit ang kagahuman nimo nga nagtawag ka namo gikan sa kangitngit nganha sa matahumo nga kahayag. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa sana sa kahitasan, daigo ng nag-aanhin sa ngalan sa sana sa Santos gayon ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong espiritu aron pagsantos ning mga gasa aron mahimo kini alang kanamo kalawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, pikuha siya upan. Ipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Kaluluwa sa kalibutan, nga nagtubos ka namo, pinaagi sa imong krus, o pagkabanhaw, luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Jose among obispo nga tagdumala ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Data silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay
uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lakas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw daygon ug amo ikaw himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinahagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag anha kanimo magagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Karon magampo kita sa amahan. Atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ama namo nga naa sa langit, pagdaygo ni imong ngalan, moabot ka namo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasaylua kami sa mga sala. Ingon nagpasaylo kami sa kasala kanamo. Kung dili mo kami tugyan sa panulay, inunua lawasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw ning panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang napaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahumugang himayan, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi o hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Unasab ka nimo. Ipakita ta ang paginigsuunay. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, mao kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, apan ni pamulong lamang ug maayo ako. Magampo kita. O Ginoo, kining pagkalawat magdugang unta dinhi kanamo sa makaalim nga gahom sa imong gugma. Tultuli o gagaka ang among mga paningkamot aron magkapahimuot kami kanimo diha sa tanang mga butang.
Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo, Amen. manglingkod sa magadiyot. Mga pasalamat gikan sa Team of Pastors. Ang bag-ong Team of Pastors nagtunol sa ilang dakong pagpasalamat sa tanan nga naningkamot aron mahimong malampuson ug matahom kining kasaulugan sa ilang instalasyon. Una sa tanan, ilang gipasidunggan ang Ginoo ang maayong magbalantay nga mitawag kanila aron moalagad sa parokya ni San Jose sa Mabolo. Ang Team of Pastors nagpasalig nga uban sa iniyong tabang ug panaghiusa, ilang paninguhaon nga ang ilang pag-alagad mahimong tinuod nga pagpakig-uban kaninyo alang sa kalambuan sa parokya ug sa buhat sa Ginoo. Mga pahibalugikan sa Team of Pastors. Ang mga bag-ong kaparian magsugod na og himamat sa laing-laing mga kapunungan ug mga pundok dinhi sa parokya. Agi og pangandam, nagaauhag sila sa mga pangulo sa mga kapunungan ug mga pundok sa pag-update sa listahan sa ilang mga miyembro ug mga opisyales uban sa detalye sa contact details sa ilang contact person. Unya, isubmit sa opisina sa parokya. Unang lakang kini aron ma-inventory ang mga pundok kung aktibo pa ba o dili na. Sa walay pag-usik ug panahon, pagasugda na pod nila ang mga buluhaton aron mapanindot ang palibot ug sulod sa simbahan. Busa, sila nga nagaauhag sa inyong kooperasyon sa mga buluhaton alang sa kalambuan, sa kalag ug sa lawas. Daghang salamat ang nagpahibalo ang atong Team of Pastors sa St. Joseph the Patriarch Parish, Mabolo. Manindog palihog. Ang Ginoo maana kaninyo. Nasa kinimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagahom sa tanan. Ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadaan ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.